Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug mo dulot ngadto sa gitagbuan sa kalagong espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug motugkad sa mga huna-huna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos nga adlaw, gikinahanglan ang atong paggamit sa rebound technique. Kung gikinahanglan man, ikaw nga magtutuo, pahinumduman nga aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo ug dumalahon sa Espiritu Santo sa imo pagtuon sa pulong sa Diyos, then gamita ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9. Kung isugid ta nga itong mga sala, siya kasaligan o makatarunganon sa iyang saad nga mupasaylo gayod sa tanantang mga sala o magahinlo sa tanantang mga kalapasan. Alang kanimo dili magtutuo ang imong buhaton, mao ang paggamit niya ng imong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Busa karon magampo ta sa hilom. Magampo ta, balaan na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo, buhi pa kami nining among lawas ug napay kalantip sa among pangunahuna kini gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong grasya. Dili kami takos nga magapahimulos nini apan ikaw matinumanon mangayod sa imong mga saad. Uban ni kami karon pinagis pag gahom o sa pagtudlo kanamo sa mga kamatuoran, pinagis pagtudlo sa balang Espiritu Santo kanamo. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan atong mga subscribers, mga higala, atong mga isig ka magtutuo. Welcome no sab ning atong pagtuon sa pulong sa Dios, adlaw-adlaw kining atong ginabuhat. Pinagi sa Bible Study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Busa, dito maglangan atong ipadayon kadtong atong ibiyaan kagahapon o niya pa kita dupot sa atong tunanan nga giuluhan og overcomer. Okay. Unas tanan, dito sa cross, ang hustisya sa Diyos nga Amahan, miisip sa tanang mga sala sa kasaysayan sa katawhan ngadto sa pagkatao ni Kristo o gihukman siya. Kadtong maong paghukom, mao katoy silot sa sala nga tukma gyung angay kanimo. Pinagi sa Diyos nga Amahan nga pag-angkon o pagdawat niya ni Kristo sa silot sa atong tanang mga sala. Iyang gitagbaw diha once and for all ang pagkamatarong ug ang hustisya sa Dios. Iyang gitangtang ang ali, ang babag, tali sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios ug sa relative righteousness pagkamatarong sa tao. Sanglit mi voluntaryo man si Ginoong Jesucristo nga siya ay mahimong sala puli kanato. He became sin on our behalf, that we might become the righteousness of God in Him. Nan, ang hustisya sa Diyos, gawas no na sa pag-isip. It is free to credit His righteousness to you
gawas nun nang muisip sa iyang pagkamatarong diha kanimo sa gayon sa kaluwasan at the moment of salvation nga way pagkompromiso sa iyang kinaiya. 2 Corintios 5:21. Karon, ingon nga magtutuo ni Ginoong Jesucristo na. Pagkakaroon, magtutuo ka naman ni Ginoong Jesucristo, ikaw na matarong na. You are now justified. Madawat ka na sa Diyos. Kaya nga naman, tungod kay na nag-iya, nakaangkon ka naman sa iyang pagkamatarong. Roma 3:21-22, Roma 4:1-6, Roma 4:21-25, o Galacia 2:16. Busa, karon, dili na isyu ang imong tawhanong pagkamatarong. Okay? Ang pagkamatarong nga imo nang naangkon, maunay magagarantiya sa imo nang dayon nga relasyon sa Dios. Kaya nabaw ka ba? Nga ang Dios personal nga nagahingugma sa iyang kaugalingong pagkamatarong nga karon iya nang giisip diha kanimo? Sabtag yun ha. Ug pinaagi ning buhat sa iyang hustisya, nahimo ka ng tumong sa iyang way pagkapakyas, unfailing love, nga personal nga matang sa gugma. Paminaw ragod, igsuon nga magtutuo. Anaa ka na karoy personal nga relasyon sa Dios, pinaagi kang Ginoong Jesucristo. Ang pagpakita sa way pagkapakyas nga gugma sa Dios pinaagi sa grasya. Una sa tanan ang grasya mo'y labing hamili ug halangdon nga pagpadayag sa way pagkapakyas nga gugma sa Dios, the unfailing love of God. Ato nang nasayran nga ang pulisa, policy of God, mo ang grasya. Ang policy sa Dios of unmerited favor nga gisangkap sa Dios ngadto sa laglag o makasasalang mga kaliwatan sa tao. Ang grasya, gawas nung gisangkap sa Dios. Ug ang nagadawat niini, way katakos. Undeserved by the recipient. Way mahimo ang kaliwatan sa tao sa pagpanag-iya o sa pag-angkon, sa pagkaangayan sa grasya, wala. Ang grasya mao ang tanan nga diin ang Dios na kagawasan sa pagatiman sa kaliwatan sa tao, binasihan ang buhat sa kaluwasan nga nahimo ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Karon nato isgutan ro ning antecedent grace. Antecedent grace. Unsa man ni? Unsay buto sabot niini? Bueno, sanglit dayon man, eternal man, ang way pagkapakyas nga gugma sa Dios, ang grasya ingon nga pagpakita sa maong gugma. Dinha nang daan sa kaniadtong wa pay katapusan. Mao kini ang kahulugan sa antecedent grace. Meaning, kining maong grasya, dinha na sa eternity past. Diha nang daan kining maong grasya, nauna na kini siya sa pagkadiha. Wa pa gani ang tawhanong kinabuhi, wa pa ang mga kalihukan sa kabubutos tao, wa pa ang mga kahimuan sa kaliwatan sa tao, dinha na kining maong grasya. Kasabot ka? Ug sanglit ang gitawag nga antecedent grace, diha namang daan sa wa pabuhatang tao, ang pagtungha sa tao, dili gayon maka-influensya sa grasya. Dili. Ug busa, ang antecedent grace, mao ang pagpakita o ekspresyon sa gugma sa Dios didto pas kaniadtong miaging eternidad nga nagatanyag ngadto sa kaliwatan sa tao in time and eternity apart from human merit, mga tawhanong binuhatan o bisag sa unsang tawhanong kahimuan, human resources. Kini kung maong grasya sa kaniadto pa, ingnon ta sa Binisaya kining antecedent grace, naghatag og emphasia nga bisan sa didto pas kaniadto from eternity past, ang way pagkapakyas nga gugma sa Dios, medisinyo ng daan
sa Dios nung kasulbaran sa mga sitwasyon nga tubangon sa tao niining kinabuhi sa way pagpili without exception. Ang way pagkapakyas nga gugma sa Dios ug ang grasyas kaniadto pa kini silang duha bahin na kini sila dekrito sa Dios, divine decree. Ug kini sila maingnon ta nga initiatives o mga una-una sa plano sa Dios sa tao. Gikan sa grasya sa kaniadto pa, antecedent grace, aniya karon ang Dios nung mga kaayuhan, alang ning panahon, initiative for time. Ang grasya sa Dios nagasangkap sa kaliwatan sa tao gikan sa pagkahimugso niini ngadto sa pagkamatay. Kining temporal nga grasya nagalakip sa gitawag sa in English og common, efficacious, logistical o grasya nga pagkamatay, dying grace. Ang Pilipos 4:19 nagkanayon, "And my God shall supply all your needs according to, on the basis of, His riches in glory in Christ Jesus." Ang gitawag og common grace mao ang nagakumbiktar o convincing ministry sa Espiritu Santo ngadto sa kalibutan bahin sa sala, pagkamatarong o paghukom. Juan 16:8-11 nga mao ang pagpatinaw, pagpaklaros mayong malita sa kaluwasan. Sa iyang ministry sa common grace, ang Dios Espiritu Santo mo'y mulihok agig puli una sa nawa nga tawhanong espiritu sa tuyo nga masabtan sa dili magtotoo ang espirituhanon nga kasayuran. Nanas 1 Corinto 2:13-14. Now, sa diha nga ang dili magtotoo mo sanong ngadto sa mayong balita sa kaluwasan, ginamit ang iyang way merito nga pagtuo lamang kang Kristo lamang. Ang Espiritu Santo pinagi siyang ministry sa efficacious grace mo ila will acknowledge niya ng maong pagtuuha ug mohimo nini nga epektibo alang sa kaluwasan. Ephesians 2:8. Now, timan ikini. Kung mauray atong tanahon ang lihok sa positibong kabubuton sa tao, kini dili mo resulta ngadto sa kinabuhing dayon kung wala ang grasya nga buhat sa Espiritu Santo, kinsa mo'y nagasangkap sa gahom aron maangkon ang tuyo ug tumong sa kaluwasan. Ang ngaytang hinumduman nga ang logistical grace mao kini ang kumpleto nga pagsangkap sa Dios ngadto sa matag panginahanglang pisikal ug spiritual sa magtotoo. Makarnal ba o ma-espiritual? Ang matag magtotoo kalifikado sa pagdawat niining logistical grace o panalangin nga pagsangkap tungod sa giisip sa Dios nga pagkamatarong ngadto kaniya. Salmo 37:25, Pilipos 4:19. Now, tutukin igmayo. Logistical grace keeps believers alive. Salmo 68:19-20. Ang logistical grace mao'y nagapabuhi sa mga magtotoo. Gawas pa niya na, ang logistical grace mao'y nagasangkap kanatong mga magtotoo sa mga basic life support. Ingon pananglit sa hangin, pagkaon, kasilungan, upuloy-anan, bisti, sakyanan, trabaho. Ananas Mateo 6:25. Ang logistical grace mao'y nagapanalipod kanatong mga magtotoo nining kalibutan nga giduma ni Satanas. Salmo 4:8, Hebrehanon 1:14. Ingon man, nagasangkap kini kanato sa angay-angay nga kahigayunan o pribilehiyo sa pagsugid sa atong mga sala. Ingon man, sa pagtuon, pagkaton sa pulo sa Dios o sa pagtubo sa espiritual ng pagtubo. Mateo 4:4. Bisag asa man mo adto, bisag unsa may buhaton sa magtotoo, sinangkapan gyud siya
kanunay sa dili ikatandi nga grasya o personal nga gugma sa Dios. Di man nina. Unsa may gisulti sa Mateo 6:31-32. Do not be anxious, then saying, what shall we eat? Or what shall we drink? Or what shall we clothe ourselves? For all these things the Gentiles eagerly seek, for your heavenly Father knows that you need all these things. Unas tanan, ang tumong o goal or objective sa dili kasagaran nga espirituhanong kinabuhi mao ang gitawag sa Griego nga pleroma. Ang Episo 3:19 nakanayon in English og, and to know the love of Christ which surpasses knowledge, that you may be filled up to all the fullness, pleroma of God. Now, ang Grigong pulong pleroma, gihubad kini ngadto sa English og the fullness of God. Mao ang resulta sa sabot, pagkat-on, ug paggamit sa upat ka dimensions sa espirituhanon nga pagkinabuhi. Ang pleroma God, mao ang hataas o habog nga luna, the high ground sa espirituhanong pagkahamtong. Nga diin, ang mananaog nga magtutuo, okupado na siya sa persona ni Ginoong Kristo. Dinha niya ng maong ang o luna nga ang mananaog nga magtutuo, magapahimulos. He is now enjoying sa mga posibleng mga kalihukan sa espirituhanong pagkinabuhi. Dihas kahimta nga pleroma, mudawat na ang mananaog nga magtutuo sa labihan kadagko nga mga escrow blessings. Ug mahimaya na ang Dios diya sa lawas sa mao magtutuo. 1 Corintios 6:20. Abi gud nimo. Ani ang agian sa magtutuo ang nagapadayon sa pagtubo sa pulong sa Dios aron sa ingon iyang makabot kining maong habog nga luna, ang pleroma stage. Ang kalapdon with sa pulong sa Dios nga na sa kalag sa mong magtutuo, ang ginaganon nga pulong sa Dios nga natigom sa iyang kalag. Ang sunod, ang gilawmon o gilapdon o giladmon. Okay? Gilawmon o giladmon sa pulong sa Dios, the depth, diha nga natigom siyang kalag. Ana diha ang portfolio of invisible assets. Ang sunod, ang gitason, length sa pulong sa Diyos nga natigom siyang kalag, nga naa diha ang sinugdanan ng espirituhanong pagkinabuhi. O ang kinatasan, ang gihabugon, height sa pulong sa Diyos nga natigom siyang kalag. Mao na kanang dapit ang gitawag-tawag advanced spiritual life. Now, ang ngayon natong timanan, nga wa kitay mahimong mapuslanong buluhaton sa pagkakristuhanon kung mupili kita sa pagbuhat og sala ug dili musugid niya ng maong sala. Tinuod nga, di na matangtang ang kaluwasan sa magtutuo. Apan pagdisiplinahon man siya sa hustisya sa Dios. Dili kita maka-iskapos disiplina sa Dios, oy. Dili. No one ever does. Ang Colosas 3:25 nagakanayon og, for he who does wrong will receive the consequences of the wrong which he has done, and that without partiality. Ang Dios nung pagpanton o disiplina gikan sa hustisya sa Dios, usa kini kakalihukan sa pamilya. Basta, it is a family matter. Tungod kay mga anak man kita sa Dios, pinagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang, Juan 1:12, Galacia 3:26, ug kita man ang tumong sa personal nga gugma sa Dios. Iyang ipakita kanato ang iyang gugma, pinagi sa pagpanton kanato sa diyang may gawas kita sa iyang plano. When we are out of line, kasabot ka?
Hebrewanon 12:6 ang gisulti. For those whom the Lord loves, personally, He disciplines, and He scourges every son whom He receives. Just as parents, mga ginikanan, mupanton sa batang masupilon, manusab ang Diyos. Mupanton sa magtutuo nga masupilon, gikan siyang way pagkapakyas nga gugma. Pantunon sa Diyos ang masinupakon o karnal nga anak. Proverbio 3:12, Hebrewanon 12:7, ug pinadayag 3:19. Naibaw na ta, nga katungdanan sa mga ginikanan ang pagdisiplina sa ilang mga anak, uban sa tuyo sa pag-agak kanila ngadto sa pagka-responsable o sa pagpatubo kanila ngadto sa pagkahamtong. Ang mga responsable ug talahurong mga ginikanan nasayod ngang kadiyot nga pagpahamtang og sakit ngadto sa ilang masupilong anak aging pagpaamgo uban sa angay-angay fairness o sa gugma dili tungod sa kalagot. Kini mas maayog yun kaysa pinasagdan way pagpanton nga anak nga may agom na hinoon sa pagka-miserable o makaluoy kinabuhi nga way pagdisiplina sa kaugalingon o way pagtahod o otoridad. Maumanusab bahin sa hustisya sa Dios o sa way pagkapakyas niyang gugma. Wa mukawang sa iyang mga anak sa mga bintaha sa hustong pag-agak. Proper training nga magagikan sa sakit sa disiplina. Kasabot ka? Bisan tuod o ang pagkahingpis katarong sa Dios naga-demand og disiplina tungod sa pagkakarnal sa magtotoo. Makasiguro ang mao magtotoo nga ang personal nga gugma sa Dios dili gayud mo kunod. It never diminishes. Okay? Kung mo disiplina ang hustisya sa Dios kanimo, kanang maong disiplina inubanan gayud kana kanunay sa iyang gugma. Ug gituyo kana sa pagpahamtang kanimo alang sa imong espirituhanong bintaha o kaayuhan aron sa pagdasig kanimo sa pagsugid o sa imong paghibalik ngadto sa imong kinabuhing espirituhanon. I hope na sabtan nimo kana. Hebrewanon 12:10. He disciplines us for our good, that we may share His holiness. Ang pagtuman sa kinabuhing espirituhanon. You see, ang tanang magtotoo, anay angay-angay nga kahigayunan, equal opportunity sa pagsugid to rebound. Ug sa dihang ila kanang buhaton, madawat nila ang maurang susamang grasya nga pagsangkap nga mao ang kapasayloan sa sala, paghibalik ngadto sa pagpuno sa Espiritu Santo, paghibalik ngadto sa pagpakingambitay sa Dios ug ang pagpadayon sa kinabuhing espirituhanon. Dili ka makatubo sa espirituhong kinabuhi pinagis gahom sa unod, dili. Dili ug dili. Nagasangkap ang Dios pinagi sa iyang grasya sa paagi nga makasibog ka sa unahan. Dili pinagi sa tawhan ng merito, kahanas o abilidad, dili. Ang pagpuno sa Espiritu Santo mao ang gahom sa Dios nga available sa matag magtotoo nining panahon sa simbahan for executing the spiritual life o pag-abante nga to sa habog o taas nga ang sa espirituhan ng pagkahamtong. Galatia 5:16 o 25 o Efesios 5:18. Now, kung mapunan ka o dumalahon ka sa Espiritu Santo, namutang ka ubos sa pagtudlo alang sa imong espirituhanong pagsibog sa unahan. Juan 14:26. But the Helper, Parakletos, Mentor, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, He will teach you all things and bring to your remembrance all that I said to you. Ang pulong nga mentor, gikan kinisngan sa usa ka tawo
sa epic poem ni Homer. O sa atong nasayran, paminaw, sa atong nasayran, kadto sa Homer, gipresyum ni siya nga nagsuwat. He was the author kunuhay sa Iliad o sa Odyssey. Duha kini ka epic poems nga mao'y kinataliwadan nga kahimuan sa literaturang Griego kaniadto. So, balikon ko sa pag-ingon nga ang pulong mentor originates from the name sa usa ka tawo sa epic poem ni Homer nga Odyssey. Si mentor mao to'y gisaligan o sinaligan nga magtatambag ni Odysseus ug ang magtutudlo tutor sa iyang anak nga si Telemachus. Now, ang nga mentor gidangad to sa English nga may general meaning sa usa ka suod o eksperyensyado nga magtatambag, tigiya, guide o magtutudlo. Karon, ingon nga mao'y mentor sa magtutuo sa panahon sa simbahan. Ang Espiritu Santo mao ang imong magtatabang, helper, magtatambag, counselor, tiggiya, guide, o magtutudlo. Gikan kana sa Juan 14:16 ngadto 17. Pinaagi sa gitawag ta og grace apparatus for perception o gap, nga maong pag-usab, conversion sa academic knowledge diya sa left lobe nga bahin sa kalag, gnosis, ngadto sa kaalam diya sa right lobe nga bahin sa kalag, epinosis. Ang Diyos Espiritu Santo mao'y magatabang kanimo sa pagsabot, pagkat-on ug paggamit sa pulong sa Dios. Siya usab ang mopahinumdom o motabang kanimo sa paghinumdom sa doktrina nga imong nakatunan apan imong nakalimtan. Iyang balhinon ang tawhanong kahibaw, human IQ, ngadto sa espiritualong kaalam. Aron sa ingon niya na, anaay angay-angay o pantay-pantay nga pribilehiyo o angay-angay nga kahigayunan ang tanang magtutuo sa pagkat-on o paggamit sa pulong sa Dios. Sabot? Now, ang tawhanong kahibalo, human IQ, usa kaway pagkaangay-angayan nga inequality sa kaliwatan sa tao. Ang motag usa ka tawo nagkalahi sa kahanas sa pangisip. Gusto? Every person has different mental capabilities. Way tawo nga nahimugso nga may parihog kaibaw sa pangisip, apan kasagarang mga tao na nag-iyag some capacity for thinking. Hinoon, ang grasya sa Diyos, nagapahiluna man sa pagkaangay-angay o pantay-pantay. Ang way angay-angay nga tawanong kahibalo, human IQ, ibalhin man sa magtutuo ngadto sa espiritualong kahibalo, spiritual IQ. Ang lihok sa grasya alang sa pagsabot sa doktrina nga madawat sa higayon sa kaluwasan sa maong magtutuo. Now, ang espiritualong kahibalo, spiritual IQ, wa mag-aagad sa pagkahanas o pagkalantip sa nauna sa tao in the human realm. Wala. Wa pagkabintaha sa pagka-genius o disbintaha sa pagkaubos lang sa tawanong IQ. Wala. Gumikan sa spiritual IQ, ang matang magtutuo, anay angay-angay kahigayunan ug angay-angay nga pribilehiyo sa pagkat-on og doktrina sa Biblia. Sorry. Tungod sa spiritual IQ, ang matag magtutuo makahimos pagsabot og daghang kahibalo as much as necessary kung buot niya alang sa iyang pagtubo, pagsibog sa unahan paingon ngadto sa pagkahamtong dihas plano sa Dios. Ang imong spiritual IQ mao'y makapahimo kanimo sa pagtuman, pag-execute sa dili kasagaran nga matang sa espiritualong kinabuhi.
ning panahon sa simbahan. Pag-abanti ngadto sa habog o kataas nga luna, to the high ground, sa espiritualong pagkamtong, sa pagkaokupado kang Ginoong Kristo, o sa paghimaya na unya sa Dios to the maximum. Ang ikatulong angay-angay kaayuhan, the third equal benefit. Kining ikatulo nga angay-angay kaayuhan, gisangkap kini pinagi sa grasya sa katarong, integrity, o sa way pagkapakyas nga gugma sa Dios. Gisangkap kini ngadto sa tanang mga magtutuo sa panahon sa kamatayon. Yan ang higayuna, ang tanang magtutuo mudawat sa taghuwat, o sa in English pa, interim body, taghuwat nga lawas, o mga kinabuhi na sila dito sa langit, naong sa Dios. 2 Corinthians 5:8, in a place of no more sorrow, no more tears, no more pain, no more death, the old things have passed away. Revelation 21:4. Paminaw ra God. Ang Dios mao'y nagadesider sa panahon sa ikamatay, sa klases pagkamatay, ug asang dapitang mamatay. Wala o walay makatangtang kanimo gikan ning kinabuhia apart from His wise and sovereign decision. Sabtag na. Apan, unsang pagiha ka mamatay is determined by how you lived. Kung natuman mo ang espiritual ng pagkinabuhi, ikaw mamatay ubos sa dili katuhuan ng mga panalangin sa grasyang kamatayon, dying grace. Apan, kung nagpabilin lang ka sa paglunang sa kasalanan in perpetual carnality o pagka-reversionista, imong masinati ang gitawag sa in English o the sting of death. 1 Corinthians 15:56, ang silot sa sala nga makamatay, the sin leading to death. 1 John 5:16. Ang imong dying moments dambihan sa kamayungdanon o kabililhon alang sa Dios. Sanglit mo man ka ng higayuna, His final opportunity nga iyang ika-vindicate o ikapanghimatuod ang pulong sa Dios nga na diha sa imong kalag. Ipakita sa Dios ang iyang pag-uyon, His approval, pinagi sa iyang pagpanalangin kanimo, kung imong nahimaya sa Dios langit nung away, pinagi sa imong pagkabot na sa dapit o ang gitawag og pleroma nga kahimtang. Iya kang balihinon gikan sa panahon ngadto sa eternidad. Sa paagi in a way nga ang kamatayon masinati mo nga labing hanoy, the most relaxed and wonderful blessing sa tibuok mong kinabuhi o sa ikaw kasaksi sa grasya sa Dios alang nitong tanan nga nakapaniid sa imong pagtaliwan ni ining kalibutana. Ipakita sa Dios ang iyang personal nga gugma bisan pa sa paagis pagtawag niya kanimo ngadto sa eternidad. Mamatay ba ang magtutuo diya sa kahimtang pleroma o spiritual childhood lang? Iya gihapong madawat ang ikatulo nga angay kaayuhan o third equal benefit. Salmo 116 versikulo 15 na kanayon, precious in the sight of the Lord is the death of His godly ones. Karon adto ta si kaupat nga equal benefit. Unas tanan, ang pagsakgaw sa simbahan, the rapture of the church, ex-anastasis, o sa in English, the exit resurrection. Mao kini ang magahunong o magatapos sa panahon sa simbahan, the church age, okay? Kining maong hitabo, maong higayon nga modawat ang tanang mga magtutuo sa panahon sa simbahan, niining ikaupat nga angay-angay kaayuhan, the fourth equal benefit, nga mao ang lawas nga binanaw, resurrection body for all eternity. Ang magtutuo nga buhi inig kay tawo sa rapture,
pagailisan og lawas nga dili na madunot gikan sa lawas nga madunot, will be changed from a body of corruption to a body of incorruption. Ang ilang pagkamortal o lawas nga mamatay ngadto na sa lawas nga dili na mamatay. Na kini mabasa diyan sa 1 Korinto 15:53. Ug kadto usab nga nangamatay na pagailisan in the twinkling of an eye sa usa lamang ka pamilok. 1 Korinto 15:52, 1 Tesalonica 4:14-15. Kaya bigod nimo, nagadeterminar naman God sa pagkalabawang makagagahom sa Dios ang precise and exact time. Tukmang higayon ang hitabo sa rapture. Apan way bisag kinsang tao ang naibaw sa adlaw o takna sa maong hitabo. Mateo 24:42, Marcos 13:32. Ang pagsakgaw God, mahimong mahitabo bisag kanusa. Magkaroon ba o makapidaan pa bang libo ka mga katuigan gikan karon? O kung mahitabo na kini, mao kini ang gisaysay sa balaang kasulatan. Dias 1 Tesalonica 4:16-17. Matud pa in English, the Lord Himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. So, duha ka klase nga mga magtutuo sa panahon sa simbahan ang pagabangunon. Kadtong na nagiyag lawas nga taghuwat, interim bodies, kinsa nangamatay sa wa pa may tabo ang rapture, o kadtong buhi pa sa panahon sa rapture. Okay? Now, niyatong mga buhi pa, ang uban kanila niini, ana sa pakikambitay sa Dios, in fellowship with God. Ug ang uban nagawa sa ilang pakikambitay. Gusto? Yet, niyan ang pagkahitabo sa rapture. Ang tanang mga magtutuo sa panahon sa simbahan, buhi o patay, karnal ba o espiritual, mudawat sa ilang lawas nga binanaw, resurrection body. Unsa gisulti sa 1 Korinto 15:52? In a moment, in the twinkling of an eye, at the last trumpet, for the trumpet will sound and the dead will be raised imperishable, and we shall be changed. Ingon nga dugang nga pagsangkap sa grasya o gugma sa Dios. Ang pagkabanhaw sa magtutuo, maoy kadaugan sa Dios. 1 Corinthians 15:54, nga napanag-iyag na dawat totally apart from human merit. Ang pagkabanhaw, gihatag ngadto sa matag magtutuo, regardless sa kahimtang sa iyong espirituanong kinabuhi dinis panahon. Sama sa tanang grasya nga pagsangkap sa Dios, ang magtutuo, wag yun siya pinaningkamutan ni pagkaangayang mudawat o pagkabanhaw. Dini mahunong, ug natapos, kini nga itong pagtuo ni ining bahina. Salamat sa imong paghiuban, o ginahot nga ikaw nakapupo, o pagtulunan nining atong pagtulunan nga giduputan, magampo ta. Amahan na mong langit nun, salamat nining grasya nga mong ipaimuslan. Salamat sa imong pagpatinaw ka na mo nining tanan. Nun sa kamanungdanon ng imong mga pulong ngayon. Hinahot nga kini madugang sa napundo ng mga doktrina nga niya sa among kalag, ug mahimong ta kining dugang panalangin sa among kinabuhi. Salamat ning among Bible study through the YouTube. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.